magabasa sa pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Dinhi sa Deuteronomy 14:22 and 23. Nagaingon dinhi mga igsoon, kinahanglan gayod nga pagalainon mo ang ikapulo kabahin sa tanan nga abot sa imong binhi, kanang nagagikan sa imong baol tuig-tuig. Og magakaon ka sa atubangan ni Jehova nga imong Dios sa dapit nga iyang pagabilion aron pagapapuyon dito ang iyang ngalan. Ang ikapulo sa imong abot sa imong bagong bino og sa imong lana og ang mga panganay sa imong panon sa baka og sa panon sa imong karnero aron makakaton ikaw sa pagkahadlok kang Jehova nga imong Dios kanunay. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon, nagpahinumdum din ika nato mga igsoon nga kinahanglan gayud mga igsoon when it comes sa atong mga salapianon nga bahin mga igsoon. Kinahanglan yun, dalon yun nato ang atong ikanapulo mga igsoon nga wala nato gikuhaan mga igsoon. Wala nato naghihilabtan mga igsoon kundi ato yun dalhon sa balay sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Tungod kay mga igsoon mao kini ang pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon nga we need mga igsoon nga magmatinud-anon kita mga igsoon sa iyang mga pulong mga igsoon. Praise the Lord. Praise God. Kay ang Bible mga igsoon nagasulti gid mga igsoon sa kamatuoran mga igsoon dili gyud kini mabali mga igsoon dili gyud ni mamakak ang pulong sa atong buhi nga Dios. Praise God. Og na-bless ko mga igsoon no sa atong Sunday school karon mga igsoon. Nagpasalamat ko mga igsoon kay panalanginan ko mga igsoon pinaagi sa ang ikanapulo gid nato mga igsoon nga kung kita mga igsoon mo obedient sa atong buhi nga Dios mga igsoon dili kita pasagdan sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Dili kita pasagdan financially. Aduna tay maayong panglawas kanunay mga igsoon. Amen. Ang Dios Amen. nagaamping sa atong mga kinabuhi. Ang hatagan ta kanunay kalinaw sa atong mga hunahuna sa pamilya. Praise God. Mao kinahanglan gid mga igsoon tumanon gid nato mga igsoon ang pulong sa atong buhi nga Dios. Praise God. Kay abi ninyo mga igsoon sa una mga igsoon no nga sa dihang wala pa kami nangalagad sa atong buhi nga Dios. Abi ninyo mga igsoon short testimony lang mga igsoon nga na ano ko mga igsoon nga nganong perminti naman lang ning kalisdanan anak ko ngano man ni Lord nganong wala pa mi nangalagad ato mga igsoon nga anak ko sige na lang mami ka short sa among financial anak ko apan sa dihang nahiabot mi diri mga igsoon no na bless jud ko maayo mga igsoon nga sa pagsimba namo mga igsoon. Murag na nawali siya sa mga igsoon Sunday school gihapon ako siya nadunggan mga igsoon nga nag-ingon dito sa Malakias 3:10 mga igsoon na dito ang nasayo naman taon sa narito mga igsoon nga na bless jud ko maayo mga igsoon ni ana jud ko moora jud na ang source nga kita panalanginan sa atong buhi nga Dios. Amen. Jud na ako mga igsoon ako jud gi-take note ang giingon ni pastor nga Malakias 3:10 ako jud gilista og pag-abot namo sa balay mga igsoon no giukap jud nako mga igsoon ako jud kitanaw kung tinuod ba jud giingon ni pastor mga igsoon nga adyo diha ang panalangin og gibasa nako mga igsoon no na bless jud ko mga igsoon kay praise God na bless jud ko mga igsoon nga nakaingon ko sa sarili nga Lord mao na din ang source nga panalanginan mi nimo Lord. Praise God na niana ko sa Ginoo nga ako jud ning tumanon nga kanang magmatinud-anon kay ang source sa panalangin niya man diri sa pulong sa atong buhi nga Dios. Yes, Praise God. amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kung sa diyang mga igsoon, no? Niabot mga igsoon na nisaad ko sa Ginoo nga ako yung ihatag ang para sa Diyos mga igsoon. O niabot mga igsoon nga, niabot na iyang sweldo mga igsoon niya. Pagtanaw na ko mga igsoon nga, gamay raman niya iyang sweldo mga igsoon na pagtanaw ko, anak ko, Lord, ihatag ko baghan ako ang para sa Diyos. Mura ko nagduha-duha mga igsoon pero nasayop ko na ngayon ko pasaylo sa Ginoo niingon ko ihatag din ako sa dili mahurot man gyud ni apan kung ihatag ko ni sa atong buhi nga Dios ang buhi na atong buhi nga Dios mag-provide ka nako mga igsoon. Praise God. Kaya tulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon nga pag siya magapanalangin mga igsoon magapanalangin gyud siya kanato. Praise God. Hallelujah. Ug wala jud ko pakiyasa sa atong buhi nga Dios mga igsoon no daghan gyud ang mga proven and tested na dyan mga igsoon nga income sa mga salapianon nga bahin kung ato lang yung tuman
igsoon no, ang iyahang pulong mga igsoon dili og dili kita pakabsan sa atong buhi nga Dios. Daghan ang mga ang panalangin sa atong buhi nga Dios mga igsoon dili lang financially kundi ang atong kanunay mga maayong panglawas, pag-amping sa Yes, atong amen. pamilya nga wala na disgrasya kan dako na kayo ng panalangin mga igsoon nakamatata sa kabuntagon. Plus, na kanunay na ataging kaon, dako kay nang himaya sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Praise God. Atong palakpakan na atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. O samtang kita maghahatag mga igsoon, hatag mo mga igsoon nga adunay